Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon inada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Brando. Higalaan, ang atong magtatampo si Brando. Kini makasawa ng maldita ba? Makiingon lagi atong silingan nga ayaw na sila kontra ha. Kay maldita ba sawa anak. Pero ganaan sa kapitang maminaw ba kay mahadlok ka itong mga silingan. Pero naunsa ba? Ngastam sa biday ko, minalditahan ba di ay? O kung anong problema ko ani, ana yung mga berpakitabo. Ay, kami nga sa pahiyan. Kani atong gipuy-an sa duwata kagugma wala na iyang kahayan kami danag kanato sa gabing tanan mag-unsa ako karong wala na ikaw unsay puyan sa kayaktan nga kibog ka Uwaye, kay kita nga matignaw ngay musmus sa kalsada. unsa mo Inas bala di mo. si Blita manur ko asawa kasi mo si kumpla niya ay Bubukot ba day yan ha? day Blita day Unsan? day Unsa? unsa day unsa magadiray kisa may kumpla nimo ha Mari ka padol dali. Kapil-apil nga. Padol dali. Sorry akong paksita niya ron. Padol ka di ba? Nasa kong duol. Uy, mutana ganita. Hilom lagi diha lagi. Ay, hilom. Mutana ganita, pahiluman ng suko mo. Agay! Gihapon mo no. Muna ka diha o dili. Kay kini nang sundang akong ilabay ni mo diha. Wala ko magtingog dahil. Hilom lagi! Dahil bita, wala ka masuko dahil. Wala ka sa puta. Anong isapot mo kaganiya? Kasama rin mong kontrat? Ay, pastilan. Apat-check up na tari ha. Dahil murag panaw na ko rin mo. Murag high blood na magkakayo. Ay sabi hilom be sa kong sa muka ko na be. Hilom ko diha be. Mabala ka man gud ta. Abi ko na unsa ka ba? Kasi may kontra ni mo ha. Inang hilom. Kitoy. Tingog pagkausaron. Tingog pagkausa. Bisag igham lang. Agay! Da bugo ka di ka kasabot di inang kang ay nagtingog. Huwag mo kong tingog gud ko. Hilom. Nakautot rin ito. Pakulata ka na ako, Brando, ha? Ingon ani ka maldita ko asawa. Bisag utot lang sa inlan ganyan kang mitingog ba? Paitan niya sa wahoy. Unya to. Oy, Brando, nasa ako balik ka dis bahay do, ha? Nag-awayan sa mo si mong asawa. Utay. Ay, palamig sa kong arit ay. Pastilan mo, rag. Karoon pa mahitabo nga mahadlok na kag babae, Brando. Sa una, ang mga babae mo tayo mahadlok ni mo. Kay, wala mo kayo pili. Basta rin sayal, birahan na yun. Karoon, ikaw na may hadlok sa mong asawa. Bagsi ka blita tayo ay. Di ba da? Makuratan lang gamay. Mulat na ditso. Oo ba? Sa ato ba na break na di mong record sa una? Record order ko ka sa una. Why babae nga dili makabaliba ni mo? Sa una naman to tayo. Niya karoon di ay di na. Hindi na mahimo tayo ay. Bagsi ka blita tayo. Mao na ginaingnon do nga sa tanto ni mong pamili sa pinilian ka napiti. Tay, Oo. Ha, pag binuutan lang eh. Nandaan mo kay asawa. nabinutan bitaw ko tayo. Pero saan man nga. Kung doon na kay 38, iya 45 man. Oh. Kung doon na kay Armalite, iya masinggan man. Ha? Bida. Ya, sukul ka na. Oo. Imo na ng tinuyuan. Nagwantahan na. Daghan kaguyab sa una. Imo mo lang binuangan. Nakamgo na bitaw ko tayo. Mabitaw nga. Nagbinutan ako. Bida, no? Nalabuan na yung kabuang do. Ha? Mas ngilngig ka sa una. Karon, ikaw na sa'y dili ngilngig. Siya na sad. Porbida, ngilngig yun sa blita kay nimo. Pastilan yun ting mga kaagi do. Kani adto, babae lang, ambot lang. Usar kidat ako. O gwa ko makasawa na imong inahan. Awa ko, abotan. Oy, mao nga ikaw, gwanta lang. Ha? Kay survival mo na lang ning ato, ano? Toy,
Oy, Brando. Madlungan yan ang asawa ni mo, ha? Kahit nga di ko makapugong na. Sus! Kaya ano man day, Lucio? Excuse me, Lucy. Lucio, bro. Ano man yan, ha? Kaya samdi ko sa asawa, eh. Iya kong gilarutan. Ha? Gibugno ko niyang pinakalit. Huwag ko makabantay. Ano nga makakabantay, Sam? Pinakalit, dana. Mga badlungan ng asawa ni mo, ha? Kasi sunod na makita ganamiyanan niya. Makatilaw din siya kung siya kusog sa bayot. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw, Bablita. Ayaw sa da pala bini ng imong kapaldita, oy. Kay nga naman na, yung sa problema di ay. Awa man. Ang sa yun nga magminaldita ka, kay kanang bana ni mo, sikira ba kuno na ka ni Alto? Ha? Ang sisiki ba? Chicks killer. Yeah, words ra. Pasuway eh. Sige, tuwar ba'y pugakhang nako, bisag dugay na to, pero mabutog yapon to na eh. Naunsa ba ya mo, oy? Ha? Usba na na, oy, mga karaan ninyo mga kinaiya. Aron makabaton mo kalinaw sa inyong pagtuyo. Nay, unsa na problema na ako, nay? Awa man ba? Aw, ako, nay, basta binuangan na gani ko, sukol kong pinaksitay sad, uy. Dili ba? Nay, unsaon na to pagsakop sa mga bana nga himabay gid kaayo bi. Unsaon man gyud? Nak, gamitan ng style nako ba? Nga itong gigamit nako kang tatay ni mo. Kay sukad ato, wa na yun siya mamabay. Nabutan na. Uy, di unsa na ni mo sa tatay, nay, nga nagbinutan man. Paminaw, tuduan ti ka sa sekreto. Kaya bang dili yun siya makanigar ni mo. Kay may ebidensya naman sa ka. Sige, sige, nay, unsa man, nay. Paminaw, kini mo oy buhata. Dong Brando. Dong. Wow, himala. Isampit kong dong sa kabagha ka. Dong. Manuroy ka ta. Asa man daday? Gusto kong makikinom nimo kay murag ganahan ko rong mo inom da. Oh, inom lang. Manong day good. Dugay naman suko wa makainom donggoy. Asa man mag-inom? Dili ba? Ayaw din magpalain ta. Mangita tag nindot nga imnanan. Nindot nga imnan na. Nakalitan ko sa mga asawa nga nang hagad na kong inom o gusto pa yun niya nga atos gawas. Hindi ato. Asam na mag-inom day? Ikaw asa may gusto nimo? Kana nindot nga imnanan. Suhito man jud ka dinhi. Asa may maayo? Adat ako dito. Agigigi, mangita ta. Dahil na, ato ta tanahan na. Kana nindot ha, bahalag mahal. Total sakto tas balak. Agigigi, ikibahala na. Tana. Asa man tong giingon nimo? Nadirat bang day? Nindot ta diha. Oh, sige tana. Sige, naman laban na. Basta ha, siguro ka nga nindot na diha ha. So, ayan ganyan na to. Wa pa ka kasoy diha. Wapoy! Bawag na siyang buutan kayo ta. Ikan ta trabaho. Layos naman. Lahos na ito ba ay? Mao ba? Niya, o saan? Ngitap taglain? Diha na lang to eh. Magkita na tara. O, tata. Tana. Oh. Uy. Oh, Oh, okay na. Dali siya, Sol. Kagaliw sa Sol. Saan may galiw na? ay Brando. Kaila lagi to din mong gwardiya. Pero may ka din eh. Bili, uy. So. Kuan to ka ng... Sa kuan to, pag-basketball naman sa baranggayan ba? Siguro ka? Unsa mga uy. Hugaw kay kau na uy. Dali, kung hitag to lamisa dali. Kante. Kasi, narialing ko diyan na. Ay, ngit-ngita sa diri, uy. Boss Brando, asa may order ni ba, boss? Mau gyapon with little drink, boss? Oh, nag-ailam yung beer na upat na butilya gamay lang. Walay, latest drink, sir. Hap na bata. Boss, latest drink. Di lang pila latest drink, sir. Beer ay akong gingon upat na butilya. Okay, boss. Brando, hoy. Kaila lagi to din mong waiter. Natural nga kaila kay kauban may atos tinis. Siguro ka? Ay, lagi. Unsa man ka, uy? Relax lang ba? Ito no, daw taro kay tungunaw na. Basig pirmi ka din eh. Wala ko'y kalibutan. Permi ko down. Karo pa gani ko naman eh. Ha, bantay bitaw. Manghihis ako be. Asa ding si diri? Pero sa napitay na yan. Kana sa may wada pito na. Ang liko na. Nida kong samin niya. Si Ana Leona. Siguro ka nga mapagkakaanhi, good? Wa pa, masa first time po na ako nakaan. First time, ha?
Nalimot ko magpuyog man ko sa kong asawa. May ari. Manaw si Arday? Mana? Oh, may noon. Nangatong din na biray na. Unsa din diri Brando hubo-hubo dari dinhi? Oo. Ha? Oo, dili. Brando, wala ito mo ani atong Sabado. Nag-all the way ko atong Sabado. Kita agad tanan. Ha? Oo, masayaw ko ron. Sa may gusto nimo? Mag all the way ko ron? All the way nang naong mo. Ay! Ha? Ako rin ba na day? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Animal kang Brando ka? Karon kay abot sa bay. Tara, mangulit. Day. Imnon sa nato ng beer, day. Imno nimo kulatahon ta ka. Bayro sa na ko kayo. Dali na. Pagbilin niya kwarta. Tino. Ako bayad ako. Ay, ikaw na inom na, bay. Dino bayad o. Keep the chains on. Dali na ba? Uy, nandung ka naman malaksi na. Maipot kinin tong kana ron, ha? Ay taxi, sakay. Day, blito, kining. Sakay na. Oo. Bungot ng pangay. Pagkabungotan sa ito, eh. Uy, Boss Brando. Pati maglawan. Muna mo yaot. Ka? Mas gwapa pa man tong giawat ni mo atong usang semana. Oh, di ay. Dua di kay gi-out ka babay, ha? Ay, ito na, day. Bukto ng tawa na. Isa siya, boss. Hello, di ha? Ako na yung sawa ba nga? Busit ko eh. Animal ka? Si ka nagsulat tong lugar, pa! Ha? Mao day pirmi ko ang imong ihatag sweldo nako. Ingon-ingon pa ka nga daghan kang gibayarang utang, pero di ay, ha? Nangabang day kag babay. Ha? Patiunti ka! Ano yung problema ron, ipalayas ko sa kasawa. Gusto may kumbahat ko na niya. Mapasaylo ko niya ba? Palihog, kapagkita ko ninyo, eh? Gusto man ko kami pasultihon, Brando. Nya bam kadiot kay bam sa dili pa di ay dako isulti ako ngubang isusulti ako sinigrit kay kanunay gyud mamati na to gid siya taon ang sidla si Noy Paul Makaluwa man siguro ni Noy Paul Makaluwa og si Manang Claudia sa to diha sa Esquina Bayabas Basak sa Nicolas og si Nining Navarez og si Tata Bal Peregrin. Ate Pres, Okay, ang sender na ito kadalawag ulit. si Dudong Brando, Ate Pres. Brando. Kanis Dudong Brando, Ate Pres, kanang medyo may pagkapansi, sige siya, maragkuhan, pero under na kayo siyang asawa, taon. Luoy kayo. Dahil kausang na apasan si Brando sa iya opisina sa Itrabuan, gingnan mo siya kauban nga, uy, pre, mauni mo yung take out ron. Murag i-out ba, Ate Pres ba? Oo. Mauni mo i-out? Oh, gwapa, patong may aging gabi, pre, nindot pa kayo. Karon murag, halain na siya. Ayo, ano binuha, pre, ako di asawa siya. Imo din ang asawa. Mato porti sukuan sa asawa, Ate Pres. Naibawaan na noon nga si Brando, sige pag yung taon ni pangbandido di ay og mga babae. Mao ni ang problema ron kay kulatag maayo siya siyang asawa taon. Bunog taon kay siya. Ang iyang problema diya unsa na, Ate Pres? Palayas. Gipalayas siya. Gipalayas Ito siya. lang ba ito, mapasaylo siya. Oh, sa na. Yeah. Isura ning style. Nayo, di kagpasaylog maayo. Nalisod yung kina, Brad. Amot lang, ikaw rin yung may bawas yung gugilingon na, Brad. Pasabtay mo, asawa nga dito tinuro. Dili tinuod, kumidya ra. Kumidya raw niya din ang tuyo asawa ni Ate Pres. Maurasan. Daghan kayong mga babae, chikstirada mo kini siya. Saon, lady killer lang ko noon. Si Pedro, lady killer man sa ni Pedro sa Ate Pres. Oy, dili ayo rin. Oh, sabi na, be. Sabi na. Kilos babay, kanang sila may ampay ginako. Kung ko tapos sulido, labot nga ko dili. Sa ingan? Kadyot kayo. Kadyot kayo. Ha? Unya to ba? Brando, Brando, kanang oras na
Oras pag-usab. Kay imabay magud ko ni siya sa una. Oh. Kung ali ka dire sa Juan 14 verse 6 Brando sa New Testament, John 14 verse 6, si Ginoong Hesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Muna kung dibasa tungod kay murag nahasimang ka sa dalan Brando. Minyo naman gug ka sa mga leksyon sa mga minyo imong kwarta kuno nag-abot kuwang pirmi kidagan ka gibayran gasto ka natural sa man sa bahay. asawa mga utana man ate pres pila imong kubra pila imong Medicare contribution pila imong SSS contribution imo bang imong standing loan sa SS imo bang na remita na bayran mga utana gid ang asawa no Good. niya mingon ka kuwang kidagan ka gibayran kay di ay dito di kas kidlap manang ningon ko sa John 14 verse 6 ako ang dalan masubay ka sa nga dalan ako ang kamatuoran aron masubay sa ka sa matuod ug dili ka magsigpan limbong sa imong asawa ug ang katulog katong sa Ginoong Hesus ug ang kinabuhi kayo magkalisod mahipatyan naman pero pag duk-duk mo sa ipampamunan nimo ining tao ta ate Perez kung dunay gahi nga butang makaigo sa imong ulo binag ani aning gitawag nila kuros kani ba tunga sa Sa imong duwa agtan. kani Sa agtan lagi. tunga sa duwa nimo kamata mga kuno ni maigo mamatay ko na ang tao Ambot lang ano Yang man. uban ay mamatay bam kay pati ito. di itin kuros man kuno ni Basta may kong agtan. kani din sa may kuros mo kuno ni maigo mamatay ko na ang tao mo bito kita ka nang uban nga kun kita ko sa carbon kana di ba sa atos probinsya Pedro kana ihaw tag kanding bitayon pa ko anon pa hektar pa dit carbon kita ko pulo ka kanding way usa ka way 5 minutos patay Usang na pagtrabaho to. ana lang martilyo ang mga agtang Pagtudok ko ng oh agtan. ana tug mga ana lang Patay ka na. patay tayo niya udah maring sa mo pwede malisura mamatay yung kanding unya ampingan pa para dili mo anghit an na ipawar Wala basta mo siya Sa bangit. kasi baka kanding anghit mo ginang kanding na ipaagi ana sa Itawag si Sir Raul Isoto, kumusta siya nimo? hello nagtambag mi sa Raul happy birthday belated happy birthday Hey, Ma'am Jasmine, advance sabi. kuno to itong birthday ni Ma'am Jasmine si Raul kuno to itong birthday ni Ma'am Jasmine Karong Domingo. August 17. Ingol gulat dadong ko. O sabi ko si Leda mag-swimsuit siguro ko. Amo to si Sir Raul Isoto. Thank you Sir Raul. Marami tinulukat at akong ticket. Balik tate press. Mao na lang to Aberando. Kay murag nasimang ka sa dalan, nasimang ka sa kamatuoran. Ug ang pagkinabuhi kay mag igo ka diri sa saktong gipakong sa mga asawa na malupog ka. Karon kay gipalayas ka man. So wala na ka magpuyo dito. Kumusta man imong trabaho? Sige ka po kag-report sa trabaho. Wala mo labas mo sa nina. Wala mo ikay na mo pamahaw pa doong trabahoan. Kumusta naman imong kuan? Is contribution. Magkanaunsa ka, mahimabay ka, pinanglitan og karong ipalayas man sa mga asawa. Si bako sa may tabo na to, mukubra raw gid mga asawa kay legal wife biya siya. Pero lagi di mo kubra, bam. Bisag legal wife siya, niya, foreigner yan ba, nanigi ko na siya mo kubra. Ano man? Si Ma'am Eden ba, Aranyas? Di mo di mo kubra, dagan sa kwarta. Balik ta. Ako galing na sa press ko lahat nga. Ako gibasa katong kang John 14 verse 6 nga. Ako ang dalan, ako ang kamaturan o kinabuhi kay murag na si Mang sa dalan sige sa pamakak lang si Mang sa kamaturan ako kinabuhi kay katong gipakong na yagi usay sa may mga hard objects nga ipakong maigot din sa may kuro sa agtang mamatay man ang tao pero lain man to pagkamatay at press wag itik wa anak tikdol wa Nga naman. dugay man namatay Pero, Nga ni. di ko nitang hugot dugay man namatay salamat ako nakakita naman no Kung ako ang puzzle, tihon. RMN